miya kasunga ko tigin sa surga na miya ilayak na kadakla na mga tauro na mga pubri. Nagu miya ilayak na tigin miya kasunga ko mambusa naraka na miya ilayak na kadakla na tauro na mga bubay. Yanan maurip no Allah sa mga pubri na di kanob kadahi sa Panginam. Si ko kapamakas lang tanong sa maliwanag. Kaso mga pubri na siran na mga pamilya siran wallah. Gusto mga pubri na ay saba pakyaw na iran o di na kiandakliran si ko o surga makagyaan ng tanong si idin amadakla mga pubri adi sa mga kawasa. Ikatlo na kagya sa mga pubri na miya kapanab narsiran